lang jud siya. Ang atong sunod nga buhaton karon is ato ang butangan og mascara. Gamit ang akong mabli. Tagay ko pala. Ada na. Tissue lang pala. So, mascara kani ang Luminous Voluminous Lash Paradise by L'Oreal. Okay. So, kung maglisod ka o kuan, maglisod gani kag himo si mohang mascara, nang imong buhaton is ibutang imong kamot toko dire. Unya human ni ana-ana dai nimo. Mangita kag tukuran. Pero kung naa ka kinday sa salamin, ya wa kay tukuran. Kay habog imo sa amin, mo ana ka oh. Ganita nimo murag na kay support. Kay aron nga dili siya moabot mutusok sa imong jumats. Anong di ka mabots. Kaya mabutaw niya katungod si pangarte. O, diba? Murag sayon kayo himo. Basta himo, guniti lang ni musiko. Unya, Jai. Gapa na, Day. Dati nang babaha. Muna nagkuan. O diba? Nga magana rin ka. Wafa na kan ma. Of course. Pautan na sa amin. Diba? Remember, kung dili ni mo feel nga gwapa ka, di jud ka gwapa. Bisang pagpiti ni mong gwapa, kinahanglan feel it. Nga gwapa ka. Kay feeling gear, abya ka. Okay? So, karon ato ang butangan mangita ta og kung naa kay mga something ang ginatawag nila og unsa to ilang tawagan brow mascara. So aduna ako'y brow mascara. Ako pag yung maskarahan ning ako ang kilay para nga mas mo effect pa. Okay, so mag brow mascara ta para nga mag-in-play siya ba. Magisingisi sa kaday kay gwapa man kadibana. Okay. Nya, balance na. Basta kay bahalag di mabalance basta na ay color. Remember, you don't need to be perfect, you just need to be beautiful. So, kung mapansin mo ang akong color, tannish na kaayo, di ba? And this is how I like my good makeup. Kaya ganahan yung tan look. Kaya ang mga, kung gusto kang, ang maibog ni mo day, mga kuan, mga laig-lahi, ng mga, dingon nato, magtantahan ka na. Okay, so now, what we're gonna do is, ato ang isil ang atong balikan na itong pulbos. Balikan na, bisan ugod-ug na kay Johnson's & Johnson's, mao na lang yung mong ibutang. Para lang na kuan ni dire ba? Matanggal bitaw tong mga itong nga nangatagak. Okay, unya human, pag lipstick pud ta, mangita tag lipstick. So kung gusto pud ka nga ang imuhang lipstick kanang ayaw ni picture kaya kalat kay ni ako ang kuan. Walay. Okay, so kung gusto ka nga ang imuhang lipstick long lasting, ang imuhang buhaton is magamit ka og lip liner. Labi na sa mga flight stewardess, kinahanglan gyud na ang ilang lipstick nga way pagkatanggal. So, imuhang buhaton is imuhang linyahan.
Okay, naputol. Linyahi lang dire. Sunda ang imuhang linya. Okay? Nihawan, obos. So imong i-full og draw ang imuhang lipstick using your eyeliner. Oh. 'Di ba? So inani na unya. Kung gusto ka nga kung gusto ka nga imo pang butangan og lipstick, you can also do that. Pero kung wala na, kana na lang. So atong butangan gamay. Kay by doing this trick, mo last ang imuhang lipstick. Diba? Labi na og mukaon ka, kuha niya. Mao ni ang ako ang new favorite. Like I said, as a flight stewardess, kinahanglan gyud nga ang imuhang lipstick mo last forever. So kaning bag-ong lipstick sa Maybelline, I super love it. And it's not expensive. Kay kibaw ka kuripot ba yan? Hi, perfect. Yun din siya kung mamista ka. Kanabitang kusog mamista? The best. Unsa na day? Perti na, di ba? Oo niya. Ngita tag karon kay wala man tay kuan, wala man tay para sa buhok. So mangita ka og mantika. Nya wa man tay mantika. Wa man tay oil, wa mo'y oil diha. O sige, wala tay oil. So mangita tag butter. So pwede nimo himuon sa imong buhok kung wala ka is kanang butter bitaw. Imuhang gamiton para lang ang imong buhok. Murag kuan so or lotion, inga na pero ang butter mo ay perfect para nga mas mo kuan gyud siya. So wala kay butter diha. Naagunit sa manay kay ang butter. Wait lang. So, tinganin ang imong face, di ba? Unya kay ang kanila ging akong liog, kulubot naman di atuan ni siyang daghanan og powder. Kay aron nga tabunan. So mauna ni siya ang ako ang makeup. Simple ra. Way daghang aring king. Kung unsa na kanimo nga eyeshadow like I said, pwede ra ni nako tanan. Mao ni akong gigamit sa akong blush on. Mao ni gamit nako sa akong blush on, mao ni gigamit nako sa akong contour. Mao ni gigamit nako sa akong mata, mao ni gigamit sa ako ang kanang kuan, unsa ni highlights. Okay, mao ni akong gigamit sa highlights. Unya katong kani og para sa mata. Muna ni siya ang resulta. So like I said, everyone, you don't need to spend a lot of money para lang magwapa ka. You just need to be smart and learn how to use it. Unya karon kay wa pa ka matagbaw, imo lang tapuhan diri gamay, ana nya, di ba? Nya pwede sa ka magbutang-butang kag moingon ka nga ganahan po kung na ako'y murag ka nang naay kuan diri. Mas ganahan kog mas maano pa ni siya. Mas sige na, mas ma-emphasize pa ning ako ang luha-luha sa mata. Di ba? So pwede nimo sad butangan diri ang imong mga kilid-kilid. Para kuan lang ba, drama lang ba? Effect. Pwede sa ka mo butang diri kuan. Gamay sa diri ana-ana. Para mo aring king ka ana-ana siya. Okay everyone, that's it from me. That's my makeup tutorial. Ang butter pa di ay ang buhok.
sige, anyway, ang ako ang buhok, basta kay ang butter, lagi imong buhaton sa imuhang kuan, kung wala kay oil, wala kay, pwede mantika, pero, ang atong buhaton is, okay, so anyway, wala na ang butter, okay na ni akong hair, pero kung naa kay anything for the hair, okay na siya. That's it, and thank you for watching. Okay na.